Yo, what up? Welcome back to my channel, Rambo Dumas TV. Alright guys, welcome back guys. So, karong adlaw daw mga higala, mga ka-basic, mga kaparikoy, mga pre, mga chong, mga chang. Now there's snowstorm here at New York City around 2 p.m. I don't know on sa oras mag-start guys, but I tried to figure it out. So, di ba? Master na kayo English. Mag 2 years na rin sa Amerika. Ako na ibawa ang English kay hi, hello, how are you doing, man? Motherfuck you. Oh, I'm just kidding. So, basta ka na guys, ha? Ay, ito nyo mga bata. That's a bad words, okay? So, ana siya mga higala. Ay, sinsya naman itong book guys, ha? Way alot-alot kay... Siyempre, magtipid man sa dari sa New York. Tabaho ka, work hard ka niya. Balik-balik na yung mga maong niya, mga shorts, mga brief. Sir nang kadiri nga, akong quandary brief nga 1 week. 1 week, akong brief, akong maong diri nga magtrabaho, mag-DoorDash, mini paring gogi. Sus, abdan, og isa ka bulan akong maong, ayan ako laban, bahala, baho na kayo na nila kalungat. Kaya basta, tigom lang ta para pag, natin kwarta, pag uli na itong Pilipinas, anak man dahil na mga, sikat man dahil ka rin, oy, asa man nagigan rin, di ka na Amerika Rambo guys. Grabe nga na Rambo ba, daga nagkwarta. Pag abot sa Amerika, pasukli rin ko dito, tinag-20 sa bangko ka para pang itsan ako. Oh, subscribe na mo, Rambo Dumas TV ha. Nya, pasensya sa mo guys, na nambuk ta guys, kay siyempre manambuk mangas mga pagkaon diri sa Amerika, siyempre, adto kagwan rin nga ati Costco, dabi mga pagkaon dabi pagsulod pa lang nimo sa entrance niya sagpaon na kanilang pizza dia. You want to eat a pizza? Sagpaon kag pizza dia, mga higala, mga ka-basic, mga kaparikoy, mga chong, mga chang. Grabe diri guys, abunda kay kaon diri sa Amerika, grabe ba. The best yung mga pagkaon diri. So sayo nang akong inkomparada sila burger diri, di lang nako isabaon sa na burger diri nga dako pa si mong nahong yati pagkaon nimo pak saplak si mong nahong sagpa ng mga kamatis diri mong nahong kay dako mga ayo marriage. Grabe ka amazing diri bay. Lahi ra gid ang kwan diri. Basta lahi, alright. Also, kato gusto man diri ayo na mo ganhi kay puno na kayo. Just kidding guys. So by the way, atong kwan karon content na to karon mga higala about sa snow. So, karong adlaw mag-snow daw karon, snowstorm daw karon mga higala. Mga around 2 p.m. daw unya padulong na unya. Pero ang grabe kay nga snow daw mga 9 p.m. hantod na siya sa 4 a.m. Moy ako nakita sa kwan news bay. So, tanaw-tanaw mo kung news po diri sa akong Facebook sa mga kabaluton sa mga situation, di ba? Unya akong i-try niya mga higala, mga ka-basic, mga chong, mga chang, mga parikoy nga mag-video round niya. So para na mo makita ba unsa ba din ang snowstorm, unsa ba din na siya grabe. So katong gusto mo anhi diri, maglisod sila kay unsa man ni snowstorm, grabe, mini snowstorm. Pasalamat mi ka Rambo Dumas TV. Pasalamat mi ka Rambo Dumas TV kay grabe si iya may ignandaan. So kita-kita na taon niya mga higala, mga chong, mga chang, mga ka-basic dia. Mga pre, mga suword, mga sa panadya, ha? Subscribe lang mo, Rambo Dumas TV, ha? Okay? Basta ka to, tambok na, double chin, no? Pero mag-diet, japon ta kay pasensya na mo kay magtulon, kailangan man ta magtulon og laway kay uhaw man lain man diri sa Amerika. Di na ka uhawon ka diri, di na kami magtubig. Tunlon ra nimo imong kuan laway. Busog na rin ka diri. So grabe mo naka-amazing diri bay. So muna siya ha. Grabe ka diri bay, grabe ka kuyaw ni diri. Nya unsa pa man atong istorya bi, wa na mo ko may istorya ngati. Ay about sa diet, mag-diet na rin ko sugod. Sige ra ko istorya diet pero wa gyud nasugdan. Nag-inom na kog tablets bay, grabe nag-inom kog tabletas niya twice a day akong giimnon bay. Inom ko na sa morning bay, twice a day man ako siya. So minom ko morning duha ka buok diretso para buwan ako imnon niya. Di ko gutomon pag abot na sa gabi, bisag di ka gutom mo kaon man kay siyempre kulba lagi ang luto si Bikay ug si paring Tony. Pag ana pa nimo ana kini di man pwede nga way rice. Kakain tayo ng maraming rice. Kalasgas. So mura to. So manambok ta. So about sa diet, fasting na to, ako yung Jomega nagsabi sa akin na kung gusto ka maniwang ka, kailangan ka mag-fasting. Magkaon ka sa morning 6 a.m. to 12 p.m. and noon. And then after that, di na ka pwede mo kaon. Pagka, kuha na po ka mo kaon next, the other day na po ka mo kaon 6 a.m. na po.
Ana lang daw muna siyang fasting guys, pero ambot kaya baka na ako na kay basi makuyapan ko yati. Wala ba mo salo sa ato kay wa may gamahal, way gamahal ani tambok. So muro to guys. So magsugod na yung snow niya mga alas 2 siguro. So tanaw na to. Ako ay ipakita sa inyo mga higala, mga kabasic, mga kaboards, mga kabards, mga chong, mga chang, mga kasuword. So ay kahilong ang ipon. Siyempre kung naa ka diri sa Amerika mga higala, mga kabasic, mga boards, mga bards, mga chong, mga chang, kailangan imong ngipon yelo, gold ba kay gold ay mong ngipon diri kay siyempre nakas Amerika social dato naman kay. Why are you here? Basta ano ko pangutan na. So kato subscribe Rambo Dumas TV o kanaw dia click that button no asa man dia. Basta di mo ko bulo kay di mo ko bulo mo edit, so ako man kan subscribe lang mo Rambo Dumas TV, okay? Subscribe and click the bottom bell, okay? Thank you for watching guys, Rambo Dumas TV. God bless. Adios. Gawas na mga ka-basic ha. Nakita na ko sa inyo ang snow sa gawas. Kita po mga kaitsunan ko diya sa mga gusto makita ng snow, okay? Share na ko sa inyo. Update to, alright? Alright, kita later on. Ano lang ibutang. Matanaw. Murag tugnaw kayo. Nah. Diba? Oh. Nawala ng Amerika. Oh. Gaya ng kamot. Nabi katugnaw. Snowstorm na siya mga higala. Mga ka-basic, mga ka kurang tao dito ba? May mga tao dito, gulula oh. Mas grabe pero niya niya. Orang di ka madugay dire. Grabe. Ang gayong kamot. Ang gayong kamot. Yan, magkikipin kayo. Langit kayo. Yan. Nagtinil, maging ko, pisti. Ito na, nag-jogging ko, nagbuang na. Grabe, bilig gusto ko sa labas na. Manhid ba kung kamatay. Pagdudula ba diyo. Yari. Inaani ang kanis ng mga higala. Tugnaw kay sakit kay kamot. So di kay ko magdugay kay grabe kasi itong kamot. Manhid na. So gusto lang ko ipakita sa inyo kung saan snow. Mas punya daw, mas grabe magidaw ni. Wala pa nagtao kaya pabaha.
busy karon mga pulis basta kaya delikado mga dalan ani gidigyas mga higala mga ka miko-mika. Kaya magtan ako kaya tinigil kaya to kayo. Balik ko. Kaya bro, gabi. Kailangan mag-gloves. Bawas ka. Hindi, mahinom ka mo to. Luspad kayo mga higala. Ako lang nagibuhat para sa inyo. Subscribe lang po mo sa akin. Kay bus buhay to ba? This is ang oras karon alas 7. Basta mag-snow manggo diri sa Amerika. Hayag kaayo. Mag ano ni? Yawa. Paulit ako. Hindi na gin makaya. Gabi ka bugnaw. Woo! Thank you for watching guys. Subscribe at Rambo Dumas TV, alright? Thank you guys. Last shot. Hala, ako gahi. Sa mag-snow, dili ka basta magawas. Okay na kung lawas. Kumaong kay isa. Saging pan sa magkuni. Okay, gabi kitog no. Alright. Thanks for watching guys. See you later. See you tomorrow. Muna siya ang snowstorm. Okay? Ano ko? Luspad ang gahi. Bye. Subscribe ha. Rambo Dumas TV. Di man kaya mga ka-basic graphic katugnaw. Nanggahi ako mga hands. Nanggahi ako mga hands. So, tanaw, redness na kayo. Graphic, amazing. Grabe katugnaw sa gawas. Di na kaya mag-stay dito. Nagkuha na siguro ko dito mga 10 minutes. Di makaya. Grabe katugnaw. Oh, kamot na ko na mulaw. Grabe. It's hard, man. So, muna siya ang snowstorm. O di pa ito pang ganina. Pagkabi ko daw niya mga alas na ipi. Snow daw para nakalag ko sa buwan. Para ko sa humo. So, subscribe mo sana na Rambo Dumas TV. Thank you guys. Subscribe ka na. Adios.